Kining sakit dunay maayo, duna say sakit nga dili maayo. Naay sayon ayohon, naa say lisod ayohon. Linguya ay mong tupad, ingna kumusta mang sakit nimo ron, sayon ra? Na? Ang sakit nga lisod ayohon mao gyud ang sakit sa kalag. Kana bang kahadlok, kabalaka, o kaha pagmahay, mag self-pity. Mahadlok na gani ta, mabalaka na gani ta, or magmahay, purting lisura na ayohon. Ngano man, musirado man ang atong hunahuna. Nya di na sad kasud ang Ginoo, ngano man ang kahadlok iya man nasiyawa, kanang kabalaka iya man nasiyawa. Hap-apil na sa nang pag self-pity, kanang magsige tagmahay. Sige, lingiyay mong tupad, ingnawa kay kahadlok ron. Unya kun ang atong solusyon, ang solusyon nato sa atong mga sakit o mga kasakit, bunga ganis kahadlok, mo resulta na og mas grabing kadaot. Muna kining divorce bill og uban pang mga bill sama anang same-sex union, abortion bill, katong atong RH bill, tinukmod na sa kahadlok og mga kabalaka. Unya, ang atong solusyon, gubon taning kaminyoon nga bati. Ana, RH bill, putlod taning mga fallopian tube, imnan tanig pills, butangan ni natog IUD, kondom, kay kapoy kayo ning sigig panganak. Oh, ana, di ba? Ana bang atong gubon ba? Divorce, gubon ang marriage. No, bati naman, gubon. Na, mao na ang tinukmod. Diri sa unang pagbasa, gilibutan ang gamayng syudad sa Jerusalem, gilibutan sa mga kaaway nga taga Babylonia, nga lig-on kaayo nga mga kaaway atong panahona. Nangalisang sila. Mga usa ka tuig nila didto ra sila sa sulod, hangtod nga gipanggutom na sila. Tungod sa ilang kabalaka nga mamatay sila sa gutom, nya wa man gyud sila pas o man gyud makasuod ang kaaway kay lig-on man sila paril ang Jerusalem, may man kay pagkaparil, wa kasuod. Pero gihuwat ra sa mao man style nila sa gubat sa una kay espada man to, pana inana. Huwaton ra ka dihag mugawas ka og dili ka mugawas, sigihan ra jud kag atang, hangtod gyud nga nakubsa na sila sa paglaom, ilang giguba ang ilang paril. Ang lig-on nilang paril ilang giguba. Nya pagguba nila sa paril, nagtuo sila nga makaikyas sila sa ilang kaaway. Nya nakaikyas wa. Wa mo naminaw. Wa mo naminaw sa first reading. Nakaikyas wa. Tubag. Sigurong tubag. Wa gid naminaw, no? Wala na problema na to. Si Sidikias, no? Ana. Mao to'y hari. Iyang mga anak, iyang mga sundao, nilusot sila sa lungag nga ilang gihimo. Nagtuo sila makaikyas, pero matod pa diri kanang gigukod sila. Gigukod sila sa ilang mga kaaway pag-ikyas nila ug naapsan sila didto sa may Jericho, kapatagan sa Jericho. Pag-abot didto, nagkatibulaag og panagan ang mga sundao, gibiyaan ang hari ug ang iyang pamilya, gidakop sila. Unya gidala ngadto sa Babylonia ni Nabucodonosor sa atubangan ni Hidikiyas. Ang iyang mga anak nga pinangga gihurot og patay diha siyang atubangan. Mas grabe ang nahitabo. Ang iyang mga anak nga iya untang iikyas pinaagis pagbuslot adtong paril, gipatay na gyud noon diha sa iyang atubangan. Purting sakita, ug ang iyang mata gilugit pa gyud. Sakit, no? Ngilinga imong tupad ina, sugot kag lugiton imong mata. Nya sa dili pa lugiton ang imong mata, ipakita gid nimong gianam-anam og patay ang imong mga anak diha sa imong atubangan. Purting sakita ana. Nya ginapos ka. Ni grabe ba? Ang ila na hinong kahimtang ni grabe. Tungod kay ang ilang panghuna-huna mao ray ilang gisunod. Nya tinukmod tos kahadlok ang ilang gibuhat. Out of fear ila tong gibuhat. Nakaron sa atong ebanghelyo niya say sanlahon. Adtong panahona way tambal ang sanla. Leprosy, way tambal. Hopeless ang mahimong leper niadtong panahona. Gani ipalayo pa gid sila, kanang dili ka makasud sa syudad, dili ka makatipon sa pundok sa mga tao. Duna pa gani sila balaod nga idunghay ang imong buhok, magsulob kag sako, nya magsige kag singgit, "Hugaw ko, hugaw ko, hugaw ko." Grabe, og masakit kag sanla atong panahona, mura na sad kag equivalent to a dead person. Eh, lain na sang lingi sa imong tupad ina, sugot kag masanlahon ka ina. Ina, sugot ka? Nya mingon gani siya, "Okay ra man na kay naa may tambal, pauswagig jutay." Ina, sugot ka ma stage 4 cancer? Ina ka, ina, sugot dili? Ingka os sila jutay, kidney failure lang. O sige, okay mo ana. Oy, kanang mga sakita mao na mga gitawag natog mga hopeless nga sakit. Pero unsa may gibuhat sa sanlahon? Unsa may iyang gibuhat? Miduol ni Hesus, mihapa sa iyang tiilan og miingon, "I know nga makaayo kanako kun buot ka." Ang iyang pagtuo bas Ginoo, "Lord, bisan og hopeless na ni akong case, you are my hope and I know with you there is always hope." Oh, di ba? Unsa may nahitabo? Ah, gihikap ra siyang Hesus. "Buot ko, maayo ka." Sus, naayo dayon. Pero unsa may gisulti ni Hesus niya? Siya, "Op, op, op, ay sa pag kuan, ay sa pag kay siyempre malipay jud kang naayo ka. Ayaw sa ha, relax lang. Adto sa pari. Pag pa-check up niya. Unya, pag-offer dayon sa halad nga gi-require didto sa templo aron mapamatud-an nga naayo na ka." Unsa may makapamatuod nga naayo na ta? Kung mabalik na ta sa community life. Mabalik ba ang community life? Ma-integrate na kas community. Nya ang divorce, unsa may gihatag sa divorce? I-disintegrate ang community, bungkagon ang pamilya. Unya tawgon na nimo naka-move on ko. Unsay naka-move on nga nabungkag man tong imong pamilya? Move on di na. Gob on, gob on. Dili move on, gob on. Muna kamong na nag-divorce, wa mo ka move on. You destroyed your families. O nay sakit kay diha. Unsaon nimo pag move on nga iniglingi nimo, guba man. Naglakaw ka nga gibiyaan nimong nasunog na ugdaw ang imong pamilya. Nya move on din na. Selfishness ang tawag ana. Ang imo rang kaugalingon ang imong gitawag og naka-move on, pero ang imong pamilya gob on. Mao na ang divorce. Sige, lingi ay mong tupad. Ina, okay ra kang mag-divorce? Okay ra? Mao na. Damaging kaayo. Unsa may hinungdan? Ang mga taga Jerusalem, ang mga Israelita nga gipanguluhan ni Sidekias, wa na magampo sa Ginoo adtong panahona, wa na sila mag-ila sa Ginoo, nibiya sila sa Ginoo. Ang ila nang gisunod ang ila nang kaugalingon, ang gusto sa hari, nagpakasala sila. Ang hinungdan sa daanang sakit nato, mga sakit og kasakit, tungod gyapon na sa sala. Tungod gyud na sa sala. Oh, kana mga sakit, mga kasakit, sala na. Bisag unsang sakita, gikan na sa sala. Mao man bitaw karon ang kalibutan anay mga pandemic, kay ang sala pandemic na. Kana lang porn, pandemic na na all over the world. Kana na ang prostitusyon, pandemic na na. Pandemic all over the world. Kana na ang kuan, kana na ang premarital sex, pandemic na na all over the world. Oh, kanang corruption, pandemic na sad na all over the world. Pag abot na sa kuan, pag abot na ni anang mga sala, ang bunga sa sala kasakit og kamatayon. Mao na asa man nato iduol ang atong bati na kayong kahimtang sa kaminyoon pananglitan or ang atong sakit og kasakit, asa man nato iduol? Adto ta sa tinuod nga healer, ang Ginoo. Didto duol ang atong mga kasakit og ang atong gitawag og hopeless cases. Kung iduol nato sa Ginoo, kakita dayon kag hope. Ang dili na ma-repair nga sitwasyon, kung iduol nato sa Ginoo, kadiyot ra kay na ma-repair. Mao ni kaning akong grupo dinhing COVID-G, ako ginang gitudluan sa ako sang prinsipyo nga gibatunan, kanang triple A: ampo, alagad, antos. Sa akong kinabuhi nga grabe kayong kalisod hangtod karon nga nihayahay nagmaayo, porti naman ning hayahaya sa akong kinabuhi. Awa mo kay ba? Yahay kay kinabuhi na karon kumpara sa una, mangarga, manguling, moto sa nang mangga, mamakyaw anang gunahon, sudan, luyag, asin, kasagaran, suga, kandila, higda anang banig, habol sako. Lisod kay ito eh. Kahimtanga niya atop sa balay, sinuksukan og mga karton ang nipa, inighangin, tukas ang nipa, basa tibuok balay. Magpayong na ngadto sulod, nasod sa balay pero kusog hangin, magpayong og mag-uwan kay ngano man basa man. Oh, ana. Lisod kay itong kahimtanga. Kumparar karon, mudupa lang ka diha, kwarta dayon, ana. Mata nako ignaog, lamisanan, anay pagkaon sa sayaya. Higda, nanay mo limpyo, nanay mo laba sa mga bulingon. Iyahayang kinabuhi, murag paralyzed eh. Nya, aircon pang sakyanan, aircon pang higdaanan. So sayahaya ng kinabuhi. Pero ngano mang nahayahay man? Ngano man, naningkamot kog sunod sa sugo sa Ginoo. Akong gidangop ngadto sa Ginoo ang akong kinabuhi. Didto nako gisandig sa Ginoo. Unsa may resulta? Sa sige nakong ampo diha sa Legion of Mary, sa akong pagka-choir, alagad kog choir sa Guadalupe, sa pagsigig rosaryo kada adlaw, sa sigig yung ampo ba? Nga antos lang, ampo, ay no, na sige ang ako mga kahuyangan. Pero dangop gyud Ginoo. Ang resulta, gigiyahan ko sa Ginoo sa mga panahon nga murag wa na, dead end, dead end. Daghan kayo mga dead end sa akong kinabuhi nga makaingon ko, "Lord, wa na gyud. Zero na gyud visibility." Ingon ang Ginoo, "Makalanding ra lagi ka safely basta ako'y imong guide." Mao na igingon ako, "Tudloi ko, Lord." Wa naman gyud, ngit-ngit naman. Mukalit lang, mo lang ba, murag musimang lang gamay. Ah, solusyon dayon. Usas akong dead-end kani dinhing atong simbahan. Pag pandemic yun, kakita mo ato, ug mo kakita kana diha, bungkag na na diyang kisami, pulos na ni scaffoldings, na human naghatag ang atop, almost 3 million atong bayranan, wa gitay kwarta, wa na say misa. Lingkod ko diri ari, galingi ko dinhi nga pulos na gyud scaffoldings, naghuna-huna ko sa bayronon nga 3 million, ningon dayon ko, "Lord, scaffoldings forever na ning simbahana. Wa na'y misa." Yung Ginoo, ay sos, ay kahadlok ka na. Pag sige lag misa diha, siging misa, eh, wa may internet. Ah, i-record lang sa cellphone, nya i-upload ngadto sa YouTube ug sa Facebook, pangita dito uploadanan. Ah, mo to, sige upload. Uy, ni daghan man ang followers. Ato kaning isibya ang atong project. Ah, mo to, pagka March nag-lockdown 2020, pagka June sugod na ta og announce ngadto sa social media. Ah, pagka 2021 nahuma na ni nato tanan dinhi mga July 2021. Nakapatukod pa ta sa Kapilinya di Fatima nga nigastog mga around 40 million. Oh. Awa mo kay bawa na. Nakatukod pa ta karon og kaning kumbinto ana. Pasabot mao ni ang pamaagi. Mo nang di na ko ma-discourage. Ah, karon napatay bayronon sa kumbinto. Ay, di lang ta ma-discourage ang Ginoo. Sige lang yung baligyag slot. Hinay maghalin ang slot, Lord, kay crisis man kay mga tao. Sige lang baligya hangtod makaamgo sila nga ang pagpalit og slot mao day solusyon sa ilang krisis, dili ang pagpangitag kwarta kung dili ang paghatag og kwarta. Nya pahinumduman sa kos Ginoo, sumagod unsa may gibuhat nimo una, paralyzed imong papa, paralyzed imong maguwang, gatrabaho ka sa Land Bank, imong sweldo perting gamaya, average lag 6,000 a month ang net take home pay. Gatiman kog paralyzed nga amahan, paralyzed nga maguwang, tibuok pamilya di agasalig nako, paralyzed pa gyud ang pamilya sa akong kamagwangan kay nakabanasad og buutan kaayo, hangtod karon buutan lang gyapon. Ana, nya giunsa man to pag-manage, gasige ra jud kog alagad sa simbahan, sige sa kog panghatag. Gani ang ako sa mga kaubas choir, kauban sa Legion of Mary nga gustong mo eskwela, nga nag-antos sad ako sang hatag-hatagan, maka-share pag ko nila og pipila nila ni graduate sa college. Ang tinabangay mi ba ana, sige lang yung hatag, pirmi gyud kong way kwarta, pirmi ra gyud kong way kwarta hangtod karon wa gyud kwarta. Danay na ni kwarta gamay akong bulsa, pero mahurot ra gyapon. Meaning, ayaw pagsalig anang kwarta, salig sa Ginoo. Nya unsa may buhaton? Ipanghatag ang kwarta, itabang ngadto sa labing ubos. Mao man bitaw nga pag minyo na unta nako pagka 1995, magminyo na unta ko sa akong last nga uyab. Murag akong bana-abana ikanapo to na akong uyab. Magminyo na unta mi, ang nisod sa akong huna-huna, di man ko ganahan mo tigom og kwarta. Di man ko kaako nga magkupot kog kwarta bisag 1,000, nga nagtan-aw kong naay mga way kaon, naay galisod kay nako mga silingan. Ug magminyo ko, kaluoy unya sa akong asawa nga akong hotdon og gasto ang kwarta. Nako, unsa kang kinabuhia nga muhao maning akong na-develop nga gugma karon? Way lain ang ni sod sa akong unahuna, magpari. And it took me mga one year aron pagsigig discern with matching crying moments, hilak, aron lang gyud makadesisyon. Og ang akong desisyon, magpari. O, mo na ni karon napari nako. Lipay mo ha? Oh, sige, palit mo slot og maayo. Ngano man kay gitudloan ta mo nga dili na ang kaning atong kabalaka ning kwarta kaning krisis, dili na masulbad pinaagig sigig tigom og kwarta, panghatag sa imong kwarta, panghatag mo. Bitan ingon si Kristo, ikaw sanlahon naayo na ka, pag-offer, paghalad dito sa templo, pasabot hatag ngadto sa community. Ayaw pag-ending nga naayo na ka, ako na ni, nindot na kay ni, kay ako na ni. No, it is not yourself ang imong concern karon. Ang imong concern aron ditso jud kag kaayo is the community. Ikaw ba na naglisod ka sa imong asawa, ayaw file og divorce. Higugmaa na, ikuyog ang Ginoo sa paghigugma ana, ampo, alagad, antos, masulbad ra na. Kanang asawa nimong perting buangona, sigihin nag-ampo, sigihig alagad, sigihig antos, di ba layo ra ng 3 ka adlaw, mugakos na nimo. Lagi. Awa ko kasuway ana, pero testingi lang. Kanang imong banang bisyoso kayo, kulatahon pa kag usahay, sigig ampo, sigig alagad, sigihin nag-antos, di ba layo rang 10 ka tuig ana, patay na ka. Adi di layo rang 10 ka tuig ana, mausab na. Oh, pila ra man ang 10 ka tuig nga antos or 3 ka tuig or 2 ka tuig. Pila ra man na kaysa makig-divorce ka, maguba imong pamilya, mga bungkag pa ng kaugmaon sa imong mga anak, because marriage is for the good of spouses and the good and upbringing of children. Timan ini ha, mao ni ang essential effects of marriage: for the good of the spouses and the future and the good and upbringing of children. Unyag maguba, di wa na'y upbringing ang children, wa na say good ang spouses, bad na tanan. O, unya, unsay resulta? Torturon kas imong kinabuhi hangtod ka mamatay. Oh, labi na kita kasi imong anak sige nang suyop nya, inigduol nimo, nganong naingon ani man kadong, ah, buang nga kamoy nakaingon ani, patyon tanong mong animala mo. Oh, ana man na sila. Karon ka magbadlong-badlong nako, hay naman mo, hay naman mo. Oh, ana anaon man ka. May panay ako mga barkada kay lingaw pa ko, pasuyopon pa ko. Kamuhain man mo. Tuon naman kas imong lain sad nya, ingnon sa papa, ayaw ana dong, ah, otros kang amahan na ka, panuay ka. Hain naman mos mama. Oh, anaon man ka. Nya torturon ka ana. Siyunan lang mo. Pangutan-an na diyang mga inyong tupad. Mga buutan man na kayo, eh na, wa pa mo magbuwag. Eh na. Wa, tanawa. Ingka, sayon ba ang dili pagbuwag? Sa dili sayon. Nya nindot bag epekto, purting nindota. Nya, kumusta man? Inaaw, nangapangag yung gamay. Tungod sa kulata. Pero karon bisag lagos na lang, maka lips to lips pa. Oh, di ba? Ana, una siya. Nga naman, God will restore our health, both physical, spiritual, moral, and communal health. Only God can restore. If we go against God, we will end perishing in all aspects of our lives. Mga impas kita, mga matay kita, sama sa nahitabo ni Sidikias, imbis ni Ikyas na unta, gilugita na hinuos mata, gipamatay na noon ang tanan niyang mga anak. Gatuo siya katong iyang desisyon, makarescue nila sa imminent danger, na himo na noong very miserable situation. Kay wa man niya gikuyog ang Ginoo, ang iyang gikuyog ang kahadlok, ang kabalaka man. Sige, last nga lingi sa inyong tupad. Ing na, di na kita mahadlok mo palit og slot. Yeah. Ing na.